This is me again, Jazz. Let's talk about Jesus. So, karon is another opportunity na pod nga gihatag sa Ginoo sa atoa para mahimo pagyud ta nga makailan niya pinaagi sa iyang pulong. So, pinaagi sa pulong sa Ginoo dinha gyud ta makailan niya o gi-reveal niya kinsa siya. O pinaagi ini makabaton ta og suod nga relasyon sa iya. So, lately nag-discuss ta about unsaon pagbasa sa pulong sa Ginoo. So, recap lang gamay. Una is, atong i-check ang atong approach, ang ang motivation, ang atong intention sa pagbasa sa pulong sa Ginoo. So, dapat na atay approach nga, Lord, magbasa ko tungod kay gusto ko makailan nimo, gusto ko makasinati nimo, o gusto ko nga makabaton og suod nga relasyon nimo. Second is ato ang basahon ang Biblia by thought. So, ang pulong sa Ginoo, dili kay part lang ang imong basahon, kung dili ang tibuok thought, aron nga dili nimo misinterpret ang pulong sa Ginoo. Kay if part lang nga information ang imuhang nasabtan, nabasahan, then part lapod ang imuhang masinati. O that's the reason why nga ma-misinterpret nato ang pulong sa Ginoo. So again, atong basahon ang pulong sa Ginoo by thought. You need, kinahanglan nato nga sabton ang whole intention sa pulong sa Ginoo. And number 3, usa pa maagi sa pagbasa sa pulong sa Ginoo is do not assume. So usa ni siya ka pinaka-importante nga atong basihan sa atong pagbasa sa pulong sa Ginoo, dapat dili ta mag-assume. Kay hilig bayat ta mo assume, no? So ang pagbasa sa pulong sa Ginoo dapat nga naakay kasing-kasing nga mag-expect og bago nga padayag sa Ginoo. Nganuman, dapat wala tay mga prerequisite thoughts. Asa nang prerequisite thoughts? So, kung nagbasa na ka sa pulong sa Ginoo, dili ta dapat nga magkinabuhi sa karaan nga padayag. Ay, nabasahan naman ni nako, ay mao ni siyang pasabot. Nganuman ang Ginoo kanunay siya nag-reveal sa iyahang mga pamaagi pinaagi siyang pulong. So, kahibaw bata nga ang pinaka-critical gyud nga rason nga nung ang katawhan sa Dios dili makadawat sa saad sa Ginoo or dili makalahutay, that is because of religiosity or pagka-relihiyoso. Unsa man ang pagka-relihiyoso? Pagka-relihiyoso ka nang wala na kay bag-o nga padayag sa Ginoo. Nagbasa na lang ka, nagsimba na lang ka tungod kay maoy imong naanta na. Nahimo na siyang ritual o mao na siyang rason ngano ang kita nga mga anak sa Dios posible nga dili nato madawat ang mga saad sa Ginoo o dili ta makalahutay sa plano sa Dios tungod kay nahimo na tang relihiyoso. Parehas sa kinabuhi ni Moses. Kinsay kaala ni Moses? Si Moses, siya usa ka alagad sa Ginoo. Siya ang gihatagan sa Ginoo sa 10 Commandments. Siya ang nag-lead sa mga katawhan sa Diyos ang mga Israelita gikan sa Egypt padulong sa saad sa Diyos ang promised land, a land nga flowing with milk and honey. Ug kahibaw baka nga si Moses wala kaabot sa promised land tungod kay nahimo siyang relihiyoso. So kinahanglan kita magbantay. So unsa may nahitabo di ay? So si Moses, siya ang nag-lead sa mga katawhan sa Diyos padulong sa saad sa Ginoo. O sa ilang pagbiyahe, niabot sila sa sitwasyon nga walay tubig. So ingon ang pulong sa Ginoo sa Exodus chapter 17 verse 5 to 6. Exodus 17 verse 5 to 6. So kaning panahon na walay tubig sa ilang pagbiyahe ug ang mga katawhan sa Ginoo mireklamo kang Moses nga mangayo sila tubig ug miingon ang pulong ang Ginoo nagpadayag kang Moses. Ingon sa verse 5 nga ang Ginoo miingon kang Moses, dad-a ang pipila ka mga kadagkuan sa Israel ug pag-una kamo sa katawhan. Dad-a ang imong sungkod nga gibunal mo sa suba sa Nilo ug lakaw. Mutindog ako sa imong atubangan didto sa bato sa Sinai, bunali ang bato ug mugula ang tubig nga
mainom sa mga tao o gibuhat kini ni Moses atubangan sa mga kadaguan sa Israel. So unsay padayag sa Ginoo sa maong sitwasyon nga kinahanglan nga ang bato bunalan ni Moses ug mugawas ang tubig. So mao na gibuhat ni Moses mo ng padayag ug bibiyahe pa sila hangtod nga bilang siguro ka tuig ang minalabay, niabot na pud ang sama nga sitwasyon. Ug unsay nahitabo, si Moses nagbuhat siya nga nakadepende sa karaan nga padayag niya. So sa Numbers chapter 20, atong if na kay Bible ara atong dunganan o basa, Numbers chapter 20 versikulo 7 to 12. Numbers chapter 20 7 to 12. So sa ilang pagbiyahe niabot na pud ang panahon nga wala na puy tubig o si Moses nahimo siya nga relihiyoso. Nagbuhat siya sa buhat siya tungod kay sa pinadayag nga karaan sa Ginoo. Wala siya nagtinguha og bago nga padayag sa Ginoo. Ug kaning panahona unsay iyang gibuhat, niingon ang bag-o nga sugo sa Ginoo sa kaning nga sitwasyon. Niingon ang pulong sa Ginoo sa 7 nga giingnan sa Ginoo si Moses, kuhaa ang imong sungkod nga anaa sa atubangan sa sudlanan sa kasabutan o tiguman ninyo ni Aaron ang mga tao. So tihi ka ng bato sa ingon sa Ginoo bag-o nga padayag sa Ginoo, dili hapakon kung dili sultihi kanang bato nga ania diha ug kana mohatag og tubig alang sa mga tao. Niining pagiha hatagan ninyo mainom ang mga tao ug ang ilang mga kahayupan. Ug ikuha ni Moses ang sungkod sumala sa gisugo kaniya sa Ginoo. Ug itigom ni Moses ug ni Aaron ang mga tao at ubangan sa bato ug miingon siya kanila, pamati kamo mga masupilon. Hatagan ba kamo na mog tubig gikan niining maong bato? Unya giisa ni Moses ang iyang kamot og gibunalan gikan sa bato ang daghang tubig og nanginom ang mga tao ug ang ilang kahayupan. Unsay bag-o nga padayag sa Ginoo, bunalan ba dili sultihan. Speak to the rock. But si Moses wala siya nagtinguha og bag-o nga padayag sa Ginoo. Nakadepende siya sa iyang naagian sa Ginoo. Nakadepende siya sa iyang karaan nga revelation sa Ginoo. Ug pangutan na unsa may nahitabo. Mao na kung kita mahimo ta nga relihiyoso, nakadepende ta sa karaan nga padayag sa Ginoo, mahimo tang parehas ni Moses. Unsa may nahitabo ni Moses? Apan in verse 12, apan gibadlong sa Ginoo si Moses o si Aaron. Kay wala man ako tuhuin ninyo aron balaanon ako sa mga tao sa Israel. Dili kamo maoy mangulo sa mga tao ngadto sa yuta nga akong gihatag kanila. So tungod kay nahimong relihiyoso si Moses, wala siya nagtinguha og bag-o nga padayag sa Ginoo. Nakadepende siya sa karaan nga padayag sa Ginoo. Mao na siyang rason nga wala siya, dili na siya mo'y nag-lead sa mga katawhan sa Ginoo sa saad sa Dios, o namatay siya nga wala siya makaabot sa saad sa Ginoo tungod kay nahimo siya nga relihiyoso. If imong basahon ang Deuteronomy 32, ato ta sa Deuteronomy 32. Deuteronomy 32 verse 48 to 52. Deuteronomy 32 48 to 52. Niingon ang pulong sa Ginoo. Nianang gayong adlaw giingnan sa Ginoo si Moses. Tungas niining bukid sa Abarim, ang bukid sa Nebo nga anaa sa Moab at bang sa syudad sa Jericho. Unya lantawa ang yuta sa Kanaan nga buot ko ihatag sa mga Israelite. Adto ka mamatay sa bukid nga imong tungason, sama kang Aaron nga imong igsuon nga namatay sa bukid sa Hor. Unsay rason nga nung namatay si
Moses ug wala siya nakaabot sa saad sa Ginoo sa promised land. Tungod in verse 51 lingon ang Ginoo nga, tungod kay wala man ninyo tumana ang akong sugo ug wala ninyo ako tahura taliwala sa mga Israelita duol sa katubigan sa Merebat Kadis sa kamingawan sa Zin. So kani siyang mga panahon nga imbis nga ang ingon sa Ginoo, speak to the rock, so tihi ang bato, nahimo nga reliyoso si Moses nga nakadepende siya sa karaan nga padayag sa Ginoo sa iya o iya kining gibunalan. Muna siya igsuon, dili pasabot nga sige na ta simba, sige na ta basa ang Biblia, sige na ta ampo o kinata. Dapat kinahanglan ta og bag-o nga padayag sa Ginoo, bag-o nga revelation sa Ginoo, bag-o nga kasinatian sa Ginoo aron dili ta mahimo reliyoso. Kay kanang pagka-reliyoso mao gyud siya ang usa sa mga rason nga nang dili ta makadawat sa saad sa Dios. Ug kahibaw pa ka nga ang mga nagpapatay ni Jesus sa cross mga reliyoso. Sila tong mga katawhan nga nagtuon sa Biblia, sila ang mga tao nga naa sa simbahan kanunay, nagampo kanunay, pero sila mismo ang nagpapatay ni Jesus tungod kay wala sila bag-o nga padayag gikan sa Ginoo. Mao na nga sama gud na sa tubig nga stagnant sa diri sa Camotes namin gitawag nga Lake Danau. So sa Lake Danau stagnant ang iyang tubig. So tungod kay walay fresh nga tubig, stagnant siya nga tubig, same ra nga tubig, balik-balik ra ang nahitabo, nahimo ni siya nga gilumutan, gipuy-an og mga baki, nahimong baho, o ingana ang mahitabo pod kung wala tay bag-o nga padayag sa Ginoo. But if katong usa ka tubig nga kanang falls na ay bag-o nga flowing nga water, masamad mao to siya ang maka-refresh, ano man maka-relax. So yung ana pod ang pagpangalagad sa Ginoo. Kung wala na kay usa sa mga rason nga nung ang mga katawhan sa Ginoo dili na dasig tungod kay wala na sila bag-o nga padayag sa Ginoo. So kung kita natay bag-o nga padayag sa Ginoo, maka-refresh ko ng pagpangalagad sa Ginoo. Ang pagpangalagad sa Ginoo dili na siya boring, kung dili exciting kanunay, kung kinaay bag-o nga buhaton ang Ginoo, nay bag-o nga padayag ang Ginoo, nay bag-o nga kasinatian ang Ginoo. So again, ikatulo nga maagi sa pagbasa sa pulong sa Ginoo. Do not assume. Aron nga ang Ginoo magapadayag kanimo ug mahimo ka nga makalahutay ug madawat nato ang saad sa Ginoo. I declare nga naa kay nasabtan karon igsuon unsaon pagbasa sa pulong sa Ginoo, ma-refresh pod ka, excited na ka sa pagbasa sa pulong sa Ginoo ug nagtingo ang bag-ong mga kasinatian sa Ginoo. So once again, naa kay mga questions or suggestions, you can comment down below and help me spread the kingdom of God by mag-subscribe, or you can like, or you can share aron nga daghang pang mga katawhan ang kanunay excited, kanunay refresh sa pagpangalagad sa Ginoo tungod kinaay sila bag-o nga kasinatian sa Ginoo pinaagi sa pulong sa Ginoo. So once again, thank you sa paglantaw, and again, let's talk about Jesus because this life is all about Jesus. Shalom everyone, God bless.